Okay, dili ka mahina makikalaan karon adlaw mao na gyud ang ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Kenny James Swan Puyon o mamayong pare karon adlaw pinagi sa pagpandong sa tunay-tunay pagbalantay sa Archdiocese sa mismo Reverend Marquida Sarmiento Mawa dili mahina atong hinabion si Reverendo Kenny James Swan Puyon and umabot ato nga pari. Salamat sa gasa sa pagkapari. Ato ang umabot Father Kenny James po yun. Mayong adlaw. Congratulations, Padre. Salamat kayo, Sir Manuel. Mayong adlaw. Mo diha. Father, by the way, no? Kung yun, no? Kinibag imong mga unsay, pwede na ito masaya ng mga pagpati karon labi na. Karon adlaw, mao ang imong ordinasyon sa pagkapari. Mo gini akong gibati karon nga di gyud pasabot ang pagbati, no? Pero ang nagpasulabi jud ang dako nga kalipay o pagpasalamat sa Ginoo, ang kalipay o pagkamapasalamaton sa ngadto sa Ginoo nga gihatag kaning mao nga grasya, maong ordinasyon. So nagyud ang pagbati nga kalipay. Okay, Padre, ato ang sa mga wala na kailan ni Reverendo Padre Kenny James Puyon, taga-asa siya, no? Asa siya nagdako. Pwede na ito masaya na, Padre. Salamat, Sir Manuel, no? Ako gyud dito gyud ko natawo sa Kapundag, no? Kapundag sa pangdalaga. Dito gyud ko na may nahimugso, dito ko na mitubo. Ilabi na panahon sa elementary school, no? Elementary. Dito ko nag-eskwela. Pero pag-abot na ko sa high school, nag-working na ko sa simbahan. Labi na una, kajutra kay ko dito sa Gango, no? Dayon pagka mga pila ka adlaw may balhin din sa Clarin. Nga dito ko sa Clarin, taon-taon ko dito mga 3 ka tuig. No? Uban ni Father Edgar Canama. And human dito sa Clarin, 3 ka tuig dito po ko. Wala ko ka-graduate og high school sa Clarin, sa Holy Child High School. Third year ko taman. Ngayon pag-abot na ako sa balhin man si Father Edgar sa Pangabuan, sa parokya sa Pangabuan. Muna nga dito ko yung tiwas og high school sa Tanggob, sa St. Michael. And niyatong panahon na, bot na punta ko nga mong sulod sa senaryo, bot na ikaw mong sulod sa senaryo. Pero wala man, ipakay ko andam. Nga, eskwela, una ako sa kolehiyo dito sa Labuyo, no, NMAC. Dito dyan ko yung graduate o college. Ito dagan sa ako nga pagsulod sa dagan sa ako nga kinabuhi, working ko kaniadto. Okay, Father, sa mga kaparian sa kasagaran mo na nakahatag nila og parang inspiration, napay pari nga nahimong kamay nimo, no, sa nagka-inspired nimo nga mosulod diha sa tawag sa pagkapari. Ang usag yun sa nakapa-inspire nako si Father Edgar Canama. Kay niya man gyud ko nag-working, no? Working man ko niya high school pa hangtod sa college nga uban-uban man ko niya sa working ko niya andam simbahan, dayon puyo sa kumbento, no? Uban-uban gyud ko niya nga nadasig po ko nga musulod po sa kinabuhi sa pagkapari tungod sa iya nga gipuy-an nga pagkapari. So nakita nimo yung kinabuhi sa pagkapari nga kanang yun ana day ang kinabuhi, no? Yun nga muna na dunay dipitik diha nimo ang usa ka kilibang tawag sa pagkapari, no? Antod nga na mitubo din na may mga experience nimo nga mga pagsulay, no, in terms sa imong tawag, no, sa nining bokasyon sa pagkapari. Diha sa akong pagsulod sa seminaryo kay kana mag-vocation campaign ang mga seminarista. Grabe man gyud kay na sila mo dapit sa mga batan-on. Nadasig ko kay ko. Pero pag-abot ng seminaryo, tagtuog ko nga ang seminaryo, anindot kaayo, kanang hayahay kay dito. Pero pag-abot na ko dito sa seminaryo, na po dito mga kabuang po dito sa mga seminarista. Dayon nya na po struggle po diha sa community. Una nga kaingon po ko sa una nga kausunod ko nagdili man ko para dire nag-struggle po dito sa sulod. Nya nagyuhan agud kaayo. Pero dili na wala ako kay lisod kay dugay man ko nagpuyo sa kumbento. Pero naagi mga struggle nga naglisod po ko og kanang puyo diha sa seminaryo. Pero mo gina akong gibatunan, no?
kung dili man gani ko pas gawson sa seminaryo, dili lang gyud ko mugawas. Muna nga wa mo gyud ko pagawas sa seminaryo. O wag gyud ko migawas. Muna nga dako kay grasya sa Ginoo, milahutay ako nya kini nakapadayon ako diya sa pagpuyo sa seminaryo. Lisod ba ang tawag sa tawag bukasyon sa pagkapari? Sa permiro, nagay sa formation namagay mga roles no diyan sa seminaryo. Kung dili gyud ka anda mo dawat, dili ka anda mo tuman, lisod jud kayo. Pero kung bukas ang imong kaugalingon, imong kasing-kasing nga motuman, mosunod sa mga reglamento diyan sa seminaryo, mahimo kung gaan og sayon ang tanan. Sa mga unsay edad di mo nga dunay nabati nimo nga ang maong tawag? Ang ako gyud kanang conscious nako nga murag gusto nako nga mo sulod seminaryo, high school. Di na ako hinumdamon sa pilay akong edad adto. Pero high school jud ko sa eskwela ko lagi nagpuyo man ko sa konbento. Gani sa una magsuot-suot man ko kanang sutana sa pari magmisa-misa man ko. Nainganjon jud ko nga mosulod sa seminaryo o mupuyo sa kinabuhi nga pagkapari. High school pa. High school pa dito na nimo naman. So ang imong nakita gyud mo ang pagkamampuon diyan ug kanang mga bulaton sa atuang mga kaparian. Kana kami sa una diya sa kumbento, itrinay mo gyud Father, gianag gyud Father Edgar nga nagi pag-ampo sa mga taga-gabi mag-usa gyud sa pag-ampo Santos ng Rosario, then mo serve gyud kada adlaw. Labi na kung convent boy ka automatic ka mo serve ka diha sa simbahan. Nadasi gyud kay diha nagsugod ang akong tawag sa pagkapari. So working ka kay financially di gid mo ka dili kaya sa akong pamilya no. Ako yung pamilya po nag-introduce nako no. Una ang akong magulang no nag-working and sulod ang akong magulang kay undan naman sa pag-working ako may sunod nga ako yung mga ginikanan dili gyud nila kaya. Ako dili gyud ako gusto nga mag-working no. Di ko gusto nga mo eskwela pero sila man gyud sila nga gusto nga paeskwelahon ko, puwer ko mag-working gyud una nga ituman ko sa akong mga ginikanan. So dinhi mo na pag dali mo sa seminaryo dinhi na murag hinay-hinay na no nga kanabang ang imong pagbati no ikaw na para gyud sa umabot na may imong pari. Sa kolehiyo pa sa pre-theology program pa orag di pa kay nako nabati nga orag dinhi gyud ko. Napay pa nga pagduha-duha ba no. Gawas ko seminaryo pero napoy mga magbirag gyud nako nga magpabilin diya sa seminaryo uban usab sa mga nakailan ako diya sa gawas na nailhan jud ko nga magpari na gyud ko no nailhan ko sa mga tao una nga usab po na nga nakapugong nako nga magpabilin na sa seminaryo siguro mo po na ang maagi sa Ginoo nga magpabilin ko nga mo po na paagi nga gitawag ko niya diya sa pagkapari. And karong adlaw Pebrero 17, 2026 mao na ang imong ordinasyon pinagi sa atong arsobispo no kay siya magyud ang ordina nimo yang desisyon gyud ang tanan no kung ordenahan ba ka di ba usa imong ipapag-usab sa atong magbalantay sa kining maong higayon na imong ihatag no ordinasyon sa pagkapari ug labaw pinagi-usab sa atong Ginoo. Una dako gyud ako nga pasalamat ngadto sa Ginoo no nya si Bishop Martin ang gihimong instrumento tawgon ko mahimo akong pari nga pasalamat ko ni dako gyud ako nga pasalamat ni Bishop Martin kay human sa ako nga pag-graduate sa theology tagaan gyud ko og program mahimong maghimo og pares exposure no nya kadto ra kaayo wala gyud kaabot og kanang mga 6 months no mga 4 months na kapin na naordinahan jud ko sa pagka-diakono nya dako kay nako pasalamat Bishop Martin saya usab nga pagsalig kanako gilabi na gayud karon nga ordinahan ko niya sa pagka-pari na gyud no nya siya man gyud ang nakaambit sa hingpit o kanang fullness of priesthood nga gikan sa atong Ginoong Hesukristo nya iya kini gipaambit ngadto sa mga kaparian nakaambit lang gyud mi no extension na gyud sa kapari
ni Bishop Martin. Una nga dako nga pasalamat ni Archbishop sa iyang mga plano sa nako sa mga kaparian ug ilabi na sa simbahan dinhi sa Archdiocese sa Osamis. O sa'yo nakita nimo nga reaksyon po mismo sa ginikanan nimo, Padre? Mo gini dako gikay nga kalipay no nga ako maordinahan no kay ilaw garbo po nila nga ako maordinahan nahimong pari una nga sila dako po sila kayo nga pasalamat sa Ginoo o nining mao nga dako nga grasya nga gihatag niya kanako ug sa amo nga pamilya. Okay, o sa'yo pamutusan mo mga mensahe. Alam na ito mga batan-o, no? Nga dunay gibatik nila, no? Ang kinibang gugma, no? Ang tawag sa vogasyon sa pagkapari, Padre. Alang sa mga kabatan-unan, no? Kay daghan naman kayo ang kuan kan magbinyo ay, no? Mao gini ang tumong sa mga tao nga gusto pod mabinyo pero kadtong mga batan-on nga aduna sila'y pagbati nga gusto sila nga magpari. Ayaw ka na ninyo nga itago, no? Ayaw ka na nga duol ka mo sa mga tao nga mutabang ninyo ilabi na sa inyong mga paris priest, no? Kay ang Ginoo nagtawag lain-lain mo tagtawag pero ang nakita nako nga ang pagkapari, no? Ang kinabuhi sa pagkapari mo ang pinakanindot nga tubag sa pagpasalamat ngadto sa Ginoo sa tanan niyang mga grasya o panalangin. Nga alang sa mga batan-on gidapit mo nako nga sulod ka mo sa seminaryo, no? Sulay ka mo sulod sa seminaryo basin di ay anaa ninyo ang tawag, no? Dili ang tanan mga mo sa seminaryo dili man mapari tanan. Pero diha sa seminaryo tabangan ka nga mahimo nga maayo nga tao. Una nga dapit mo nako sa pagsulod sa seminaryo unya batia basin di ay ang Ginoo nagtawag kaninyo diha sa pagkapari. O gimon man ang katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis nga mipadayang og kalipay kay kaning adlaw po di ay no ang anibersaryo sa pagka diocese no sa pagka-diocese ato sa lokal nga simbahan sa Osamis. Isip ko saya kaning jubileo na tas tuig jubileo ikaw mo'y gasa nga nadawat gikan sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Usay pabot mo sa katawhan sa Archdiocese sa Osamis. Nining mga okasyon dili gini malimtan kining mga ordinasyon sa ako nga pagapari tungod kay human kini ang pagka diocese sa dinhi sa atong lokal nga simbahan sa Osamis. Unya mo na nga ako usa sa bunga sa pagtuo nga gitanom sa unang mga Kristiyanos o mga misyonaryo dinhi sa Osamis. Una nga padayon kita diya sa pag-alagaray, padayon kita sa pagpalig-on diya sa atong pagtuo. Kaya ato kini nga ipaambit pa ngadto sa umaabot pa nga mga henerasyon ilabi na ngadto sa mga kabataan nga umaabot pa. Atong pang dasigon sila ilabi ang mga kabataan aron sila usab mopadayon ining pagpalig-on ining pagtuo nga gitanom dinhi sa Osamis sa atong unang mga misyonaryo. Father, ang pagkapari no dili sayon no unang importante sa mga pag-ampo sa mga katawhan diha nimo. Okay na akong panawagan usab no. Kining mao nga higayon, di lang kini higayon sa kalipay o kasadya tungod sa dako nga grasya. Usab-usab kini sa tawag sa misyon man gyud ni. Pagkapari tawag kong gini sa misyon. Una nga naghangyo jud ko kaninyo dinhi sa ilabi na ang katawhan dinhi sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Ipadayon og ako ampo ninyo labi na sa mga nakailan ako ipadayon ako ampo aron ka makapadayon usab sa pagtubag sa Ginoo ining mao nga tahas nga ihatag kanako padayon pagampo ang tanan nga mga kaparian aron kami madasig o malig-on usab sa among nga pagtuo ug mahimo kaming matinud-anon diha sa pagtubag sa tawag sa Ginoo. At kauban, magkikilaan ang ulinahan sa pagkapari karon adlaw. Karon adlaw, Pebrero 17, 2026, alas 9 tagda sa buntag diri mismo. Alas 9:30 ang tagda sa buntag diri mismo sa parokya ni San Isidro Labrador sa Calamba, si Reverendo Padre Kelly James Suan. Puyod, magiging ka sa mga lokasyon diri sa parokya sa Calamba. Kinis Double D. Manuel Lord Gilgier, nagasalamat po gabayong adlaw. Ngayon